na ingos Kristo ang nagpaubos ipataas, ang nagpataas ipaubos. Nya kinahanglan kuno ta nga mahimo gitang alagad sa tanan. Ug kitang namalit aning slots, mao tamong meeting dito, pangutana ko nila, Father Sian, pila may imong VIPs kay atong tagaag special ID? Nako pastilan, Monsignor, og tagaan yung special ID, 30,000 na kabuok, more or less. Bitagae kog ID anak, oh di na madaoy, di madaoy. Mga 5 lang nakuha, di madaoy. Ay di na importante ay tagaan pag special ID nga perti na nang espesyala nila dito kasing-kasing sa mahal nga Birhen Maria. Ang Birhen sa Fatima, special na kay na sila. Kanang pag-atin-atin diha, ay kuan na lang na, physical na lang na, mo na ingos Kristo, ayaw na ninyo himua